Naay nag-PM na ko diri mga idol. Mga idol, ako basta iyahang gi-PM sa kuha ha. Choy, pwede magpatabang taga Cebu ko, pero karon nakaasawa na ko taga Leyte, Tacloban. Maxim Riders gihapon ko diri na ako'y mga pangutana nganong hinay man gihapon ang akong account. 99 akong ratings, ay violation, naka-jacket o helmet, naka-professional license. Please ko choy, may pang non-prop ko sa una na apay mga booking. So ang iyang giingon ano mga idol, ang iyang gimain ini nga pangutana diri sa tuwa mga idol nganong hinay daw ang iyang account sa Maxim mga idol. Then naa siya karon sa Leyte or Tacloban nga area mga idol. So abi nimo dol no, daghan kayo mga hinungdan dol nganong hinay or nganong gamay ang imong booking nga makuha diha dol. Una dol ha, pasin diha sa inyong location dol. Dili pa kayo noon ang Maxim diha dol, mo na nga gamay kayo or mao na nga gamay pa gyud siguro ang mga customer nga nakahibaw sa Maxim or ang Maxim siguro diha basin og kuwang sa promotion. So mo na nga kaingon ka nga hinay ang Maxim dol tungod kay basin og gamay ra ang nag-book dira dol. And then kung i-paper mo nga dol kung daghan jud ang Maxim diha dol or daghan jud client diha sa Maxim dol. Number 1 nga rason dol nganong hinay ka diha dol is ang imuhang data connection. And then ikaduha dol kini imong cellphone gigamit, so dapat ang imuhang cellphone gigamit dol kanang taas og GB RAM para kusog siya, dili siya lag. Kay naiuban dol no nga bisan pa og nindot kay kag kanang package nga gigamit sa pang-internet, nindot kay kag load nga gigamit pang-internet nimo dol. Pero ang imuhang cellphone hinay loading. So useless ra gyapon. Sa pa dol kung daghan og rider sa imong location dol, kunya hinay ka mo daw og request, wa gihapon ka kinahanglan magud ani dol ha. Pag suod sa booking dol, kinahanglan na 3 to 5 seconds manaka og request. Then after ana kung naka-request na ka dol, adto na nimo i-review ang booking nga imong request kung unsay mga kuan, unsay ka nang exact nga naka-address or unsay ang gibutang sa note. Ang importante diha dol, ag tan-aw nimo sa booking nga makit-an lang nimo ang COD, kung pila ang kantidad sa COD nga naa sa booking. Dali ra kay na makita ang COD dol. Tan-awon ra nimo sa note, nakabutang na dito automatic kung pila ang COD. Unya na nabasahon nimo ang uban request sa kadaan. Then after nimo ma-request, diha na ka mobasa og usab sa COD. So mao na siya dol, mao na nga ang uban magud mga rider diri dol. Ang uban magud mga rider dol, basahon na nila ang note kung unsay naka-note niya. For example, taas kayo og note dol no. So ilahan ang basahon tanan niya. So kung imo nang buhaton dol, di syempre malate na kag pag-request na dol. Daghan na kay ang mga rider nga naka-request ana. If ever kung nalate ka og request, ikaw nag-request pa ka, then sa ubang rider wala na ni sulod ato ang booking dito sa ubang rider, pero ikaw nagbasa pa ka, nag-request pa ka, so man nag-request nimo dira, so wala na, di na siya makuha nimo. So ana ra siya ka simple no. Salamat sa imuhang pag-comments or salamat sa imuhang pag-PM nako sa imuhang mga sa imuhang gipangutana sa kuha or mangayo ka suggestion. So daghang salamat dol. So amping sa biyahe dol. So ana lang. Thank you.